ako manjo unta ko sa mga tao nga kaning wa man tay labot sa among pamilya ba sa mo ano yung maka-trigger bitaw. Diya once pila kay bawo nga ang tatay nanay duha na kagabi wa nakatug tungod ng problema. So ako nadlok ko para nila kay basin og lahi naman yung tiguang na kay dali ra ma-stress. Naman lagi may sekreto, naman tayo sekreto nga di nato pwedeng balanda lang ko anda lang social media adlek man na yan na. So mag-agad ta sa atong kuan atong abogado unsay mga gingon. So ginanglan di na ta pwede kuan ha delikado din na yan na basin kita rin may pwede mapriso. So guys. Luto dito open ito. Oh. So guys, gahang unda ni gisan agpanakot kay namang naprito ganina katong kuan katong pugo ba katong karning pugo hanang naprito. So hanang gisag panakot kay yarong lami din siya di mo ra magluod siguro pud og dito na nimo kuan adobo da laya ba ning langgam. So ako guys wala ko ano mod kay murag nabalik ka gahang hinanat hindi pagkat sa kogluto pero gamay na yung magluto hindi kuan na ay ang lain ang gibati. So tuon nila nagmagluto dani naghaan namang kasi katong taon kaya mas magduri gili malagila makapupad yung tagaan na natin nimo makaalis lang lamisa hindi na nimo bigaan. Pwede maglitaw luto ron kay pag si buboy kay muya man dari panuto kay nagmo panuto ni nini asahan na mo pa na siya ibutang sa idaanan para makapahuway hindi napilagi ng trabaho sa taas kasi nanglan kuan gud dagkuan. So guys mo na ni aga tong pinarito na nga kanana ay kaning pugo. So nanimaho na panakot ta na ni ilunod sa putanan ni suka tuyo ug kaya nga ay gamay nga paminta hindi gamay nga bitsin. So mo na amot na kadto og kuan amot na kadto og panakot kay na brown na. So ako guys kumudyo kumakaon dani ka anak ko sa katong pag-abot kas ara mo di madas ang kuan na ba. So di ana humot na day pod mura pag manok. Ito guys, mura sagmayon sa paglasa ka ng baki. Ito. Dali man, pero di alam yung malas ang ko anong panahon na. Ang mura. Isa mo kaag baki. Isa nakapilo nagbaki niya ako minsas ubos. Ang baki lami man. Kasi niya ang baki dito dani. Ako guys, nakakaan akong baki. Kung daga pa ko ang laki abitakan gikas bispan. Dito sa Bulacan, dito sang maguwang, ang lami amang gibaki sinunuban. So guys, nang butang suka o di sa karawon. Dato di sa kabuka, una na hanap pa kada sa mga suri guys. Lay down di ko inagmo nagluto daan ni. Nakaluto na pag itlog nga, di ba tangan na og kuan kana na ay bitlog. Mana unday pugo. Kani bogo. Nami. Siguro mukhang ko siguro ni inang pagkaluto. Tugtuga. Naa.
Kahit ka sa langgam, guys. Ibang lang ipakita. You are bigger than them. Ha? You are bigger than them. And you are more important. Unsa ibalik imong storya unsa? You are bigger than... Kausarangan. Pwede sir. Only once. No, only once. Sige na, babay amping diha. Salamat sa kuan, sa lab. Huwag sa Salamat sa inyong hang hospitality, tanan-tanan. pagtambag ni Inday. Kaya na po sila, ang doon ako ka, tiyanan lang daw sila sa inyong hang. Okay. Na, At pila ang sir, ang one night. Tawag na si mama po. babay na. Kay, mahilak na pa ng isa. Bye. Sige. Bye. Amping! Salamat. May nga naman. Hi guys. Maadong hapon. Kuanday guys. Hindi na may tagkuan. Gatas. Tari di ka basta-basta makabalag karon kay way undag patugtog. Francis, di pa naman na lang kuan star margarine. Lagyan ako sa ang kuan guys, ang dahilan at kay mawa man, ja. Hani bang mabalik man? Balik na pud. Na, daan naman yung wala pa sila imulihag. Di ba kami magkakapiright ro tutuga? O kung nakakaagpanood doon na pud kay baka man nagluto daw ang giluto ganina, baka aron nas marzulin yung hindi ako kay lain ang pamilyas ang lawas. Isa did guys, ug wala ang mulihag. Dahil di man pwede kay yan pwede o di naman mulihag kay man sila ang dami yung kuhan trabaho. Di man yung pagbaga trabaho kay luto raman og hindi nagmay raman og kanang na dumag. Ginoo. Pero marag uso ako andon. Uso ang flu. Hindi ko ako na ni kaadlaw. May among silihan kaya normal disco. Oh, tubo-tubo. So guys, nara ko igamay ninyong istorya. All igo ko ka di ko ka video dari upuan kay piting saba. Hindi. Ano na ay saya na na. Kanang ako manjo unta ko sa mga tao nga kaning wa man tay labot sa among pamilya bansa mo ano yung makatrigger bitaw. Diya wa sila kay bawo nga ang tatay nanay duha na kagabi wa nakatug tungod ng problema. So ako nadlok ko para nila kay basin og lahi naman yung tiguang na kay kuan kanang naay dali ra ma-stress ja da pinaingan na nga kuan kanang naay uwi kuno ko si kuno ko hilak di mo ko magsigilak ako naman sa kuning hilak sang laglas gahapon kay magkut mo sagang daghan og din hilak. So pasensya na jud mo sa aniyan niya uwi ko di mo ko magsigilak lang ni ang bulag karon naman gazit ko naglibog na ko guys. Naglibog ko og kanang naay ang sa akin na pag kuan gusto ko ang ginikanan malipay ug ako laman jud og uban ang mga igsuon nga tanang nay malawak bitag ilang pang kuan panganangana na makasabot ra makamaura mo pasensya kung di tay problema kay kuan kanang naay agara magazagi pa kadto sa Ginoo nga ag kuan among ginikanan di mag-uo ja natural gamay ra anja di magdubli ilang kag-uo. So na-stress pas mga mangitabo lagi nga
na hindi magkasinabtanay. Hindi. Wala naman ang dato guys. Naraman si kanang nakisawsaw. So, no na nga kuan ka na nga yung kuan day ko ning tawag kong nanay tapos bahay ganina makunong katog si tatay sila na gabi ibang gabi o katog kay ganahan na lagi sila sa mga tabo nga umanantay dyan yung dan tagad las 200 pesos maragad sakit jagang daghan sa 200 pesos nga may nakaangin na kagubot dyan madug 2 million na or sa kadako ng kantidara dya gilabas pa sa social media sa dyan ang gikasakit nga gilabas pa sa social media ng mga baga mga kuana mga butang nga unta naman sa BGC dya mo na nga kalat na kay ag-uban po yung mga marites bisag wakay bag-unsay punot dolo lain pag mga kuan dya ag-uban po nag-screenshot ang mga message pang forward na po nga naay mga naging marites so gipainit dyan og kuan kisudla sa manunungay wala nga ko di wa sa unta nila nagibuhat karong panahon nga operangan steady kay di man jud ni jama ikadan nga makahibaw. Kung makaroon makapira ito. So, ito ang materialis. Tulo naman kaadlaw ang mandi-deliver. Niadto ko ganina. Ano sa batong badsiha nga? Yung ispantod ka, kung maning abot. Diya. I-deliver di kung sa ito deliver di miyaw. Ang mga aham ang gainan nga. Likod sa musipyo. Ginoo. Hindi tayo mag-deliver kay wala nang lagit matrabaho. Wala sila magamit. Trabaho sa taas. Dugang-dugang lagi ko na. Ako di na istresan ang kagalingan kay masamot ni atong gibati. Diya. So kaya angay ng iman guys. Yung mabalik ko sa ilanat. Bisan og kanang na isakto na sa maka kung may giinom kanang na ay medical advance murag medical si Jang tuwa pero para sa tamon kaya dato kada to so man ang giinom anja kuan kanang na ay 8 hours ko na niyo naghanggi kuan anja di pa mo 8 hours silang tayo magbalik. Dito nga tayo lang gibati diya guys ning uli na dahil si kuan si Sister Chuna mother yun na lang flight doon sa naho dari da pa sa Domingo diya ulit sa diyang pamilya kay taga Cebu man sila sa Cebu. So, karon pa dyan sa ning balik og ruma na tawag sang hindi ganin nagdugay kay si MM kay dali ang magaligin na siya maka so ano ganan na amigo ba so gilak siya guys kay dali lagan na siya maka ang sayo na maka-adapt utag tao daw ug kanan na murag kon sa isang kasing-kasing ba murag duo sabay kuan na muhilag di siya nya bisan isang buwan naman to dali si kuan si Madel pero na at kuan di siya hilak siya kuan nga sa inflight ng tawag Ginoo.
Hindi na pa sa kukatuwat kay hindi na ko balik-balik. Ang mata, singaw siya sa murag init, pag singaw na dyan ko ilanda. Di ba nang putaas ang ilanat guys? Muna magsinat ra ba? Pero lain, kapoy mo ganit ang lawas o kanang napigibati. Kapoy ilit mo, pag gusto magtugkog lihot. Kaya, mabuntas mga tawa na rin, dyan si Buboy, Miss Kuila man, kana si Dja, buntag. Muna siya magluto o ay magkuan, magkuag kakanon, magtakang. Anagsa siya magtakang masado si Jangi inang nga. Nako'y sakit, ikaw sa pay, dingag og sa kay. Buntag, dali rawag masidang ngay, may itlog-itlog, hotdog raman, or say dali-dali ra jud. Dja. Nanay. Kay, arang dai na jud ang gibati, di ko ka kuan, mato. Ganina sa do nakakuan si Dja, naka-dingag Dja. Makatabang man naman padari guys kay lagi ka na kinahanglan pa dyan mo i-guide kay di pwede mo suguon, di pwede mo lihot kinanglan tadakuan suguon nimo kay nga na lagi naanad nga kuan nga lang naay mga mid da di pa na nato nga kay bawat tagunsay pahimhikan ba da nilaka ko ganina mga nilabi mo siguro to ito Lagos Construction di paluha pag ang order ya uli na ha lain ang parang gibati ako nga nga amurag di na ni mao balik na po hilaladaan ni kay kuan ka na ay mura po at sakit agang ya mato guys nagpon nga po nagluto ko kaya kami daring kuan ka nang nay kita mo sang giluto ganina nga giadobo ag kanang ay karne nga pugo sus ganahan sa mazuri din na mo kaon ya ang gi prito daan ja pag magprito ang gi adobo mura gipagahit pa ba lami kuno ja mo to nagluto ano ko ni kaon yung kung nga mapawais ako kung mo basin matumba ko ba kay maram kog na wan anak kog balance so ni kuan ko ning side ko kwarto mani karon na yung pagbapod pag alas 3 na so gahapon ano to ko mga alas 2 pa to karon lang ni adjust na pag ang kuan so ni bakod ko kay mo inom kog tambaw so pait ka so guys nga ni ang kuan guys hindi ko ganahan mag suko ang mga trabaho dari ma kuan nang hindi saan na na guys namirang hindi sige lagi mo kampo nga kuan nga unta ma sa kagawas ni Mario pero magsigihatag sa Ginoo nga kagawas sa December so 2025 pa siya makagawas para mga istorya ninyo so anha na ko lala mo reveal ninyo o makagawas na siya sa mga nahitabo yeah. Kay naman lagi may sekreto naman tayo sekreto nga di nato pwedeng balanda lang ko anda lang social media adlek man na nga na so nag-agad ta sa atong kuan atong abogado ug sa mga giling so ginanglan di na ta pwede kuan ha delikado dyan na nga na basin kita rin may pwede mapriso so mo to kuan pa sa guys sa kahiring di sa pagka January kay nalangan man lagi ang kuan ijang sige magkapuspon man nakadugay sige kapuspon ang hearing na makadugay din ang sige kapuspon yun ana din na sa kay kaso gasuhan na ka kay nagatunin mo dito nang kuan di na badjud kaingnin nga puspon ito anak ka ay may na ipuspon ron or hearing so yan na kalisod og naay kaso basta mo kaso ka
Kay gasto pa, ja, agi mong time murot, nahinog kay mahimo. Wala nga, jud maadyo nga, magkuan ka ka na pwede pa lang kuan kan sabot-sabuto na lang jud ag ngana pero di pwede madag sabot-sabot ang ngana nga magtong kaso. Nainan sa ijaha nga sus basta-basta. So mo na hindi na ako berting kuan na Diya, makapiright parang tugtog ako buto-buto. Ngayon lagi rin makapiright. Kada alo to dari guys, ngaron kasaba. Guys, semara to. Bye bye guys. God bless.